nagpa-package kami mamaya sa abroad. Pero kay ma'am nakapangalan, Allen Villanueva. May 2.5 na delivery charge. Kasi wala. Sa mga bata, sa mga bata mo siguro ni ma'am sa abroad. Ipahatod lang man sa amon god. Wala, sinyo dyan. Wala akong kwarta. Nanay, may dami lang ba nanay? Alam mo, hunta na. Langanan, hunta na. Kung Nanay, tawag ka na si ano, sila mamang. wala, kamu dyan. Oh, naamo sa mamot. Ito, tanda bayan eh. 2.5 man lang. Sanay wala na siya kwarta. Kaya amot-amutan lang ka mga bata niya eh kung ano. Tanay, bala ka na. Balik na kami. Sayang eh, sayang. Tanawon pa lang na yan. Tanawon pa. May pangalan man yung dali. Ay, damo sila mamot. Bala. Happy birthday na! Uy, gani kami tiyudan, pamahaw pa eh. Okay lang, lalo sa kalipay. Wala akong sapat na salita. Ang dapat mag-alala. Kayo Ano na? Shots na, hindi na mo. Hindi ko lintan. Ay, ang imo mga bata, may message sila para sa imo ha. Kanina, sa amon na pinalangga, kagwapa nga nanay, ang nanay Allen, happy 61st birthday. Naot nga nalipay ka man sa amon pasorpresa sa imo. Kami nga mga bata mo diri sa layo, naningkamot gid nga mapabatyag manamon sa imo ang amon pagpalangga. Sa bulig man sa mga bata ko kag mga apo mo nga ara dira, wish gid namo nanay ang inyo nga maayo nga panglawas ni tatay. Kagatagan paunta kamo sa lawig pa nga kinabuhi nga maupod pa namon kamo. Thankful kag blessed gid kami nay nga kamo amon ginikanan tungod sa maayo nga pagsinabtanay sa kada isa sa amon. Che, salamat sa effort mo para makigayon aton lalo. Kag salamat gid nay kag tay sa dako nga suporta sa amon nga mga mag-utod. Mapa financial man, material o moral, kag labi na gid sa spiritual aspect sa amon life. Kag kabalo kami nga wala nagabugto ang inyong prayer request kada Domingo para sa proteksyon kag para magiyahan kami nga ara diri sa layo. Kag subong man para sa bilog nga pamilya naton, gusto lang namon ipaabot sa inyo duha ni tatay together with all my brothers and sister-in-laws kag ang tanan nyo nga mga apo halin sa mga bata mo, Tuto, Liling, Bimbing, Anjik-Jik. Salamat sa tanan para sa inyo tatay kag nanay, palangga gid namon kamo. Words is not enough to say how much we care and we love you both. Once again, happy birthday Nanay Allen. Sending hug, love and kisses from Gida KSA,
Nini and Big Big from Kuwait, King. Happy birthday, Nay! Kanta si Nanay, happy birthday ha! Kay mag-blow siya candle. To you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to Mag-wish Nay, tapos you. mag-blow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bek, Ding, Dini, salamat sa effort ka. Ang akon nga ni, way kay kung ka pangarap ka muni, kun magastom lang sanda, iatag lang sa ako na itaguon ko para sa bakal namon ti tatay nakasudaan. Gani, Bek, salamat sa inyo tanan, sa inyo dire. Log, Bong, Jik-Jik, sa tanan-tanan sa inyo toto, kung Arnold, sa mga apo ko nga mga gwapo. Salamat. Bisan tingala ko man nga, bisan mo man ang lagyan nga way ko ano, naniid lang daw sanda kung may handa. Lain Nga, kay madto. Nay. Kung nag-adto, gid ka mo dire. Kung na naniid lang ay basi may handa, gamay. Ah, Ang ano dito, way ko nagdahom nga amo ni, gani nga salamat gid. Ka-surprise gid ako kaubran nyo. Tinalipay ka man, Nay? Nalipay gid Ay, ay. happy birthday. Love gid gali ko nanda. Wow. Sabi ko, imot-imot ko ay kung ko bisan gamay lang nga. Great way git na great katong tatlo ko ka bata nga. Sobrang Way ko magaling na sa great batian. ang ulat. Sobrang Gani. sige. Happy birthday, Salamat Nay. ga. Palakpakan ta si Salamat Nanay. inyo tanan.